Nagareklamo ang katawhan sa asinan sakop sa barangay Buayan sa lubak nga dalan. Usa ka driver sa tricycle ang nagpamatud kung unsa kalisod ang ilang kalsada ilabi na sa tag-ulan. Ang ginatudlo nga hinungdana mao ang dagko nga mga dump truck nga nagaagi sa ilang kalsada padulong sa usa ka luna nga himong subdivision sa tapad nga barangay. Kabudlay, magkuhan sa mga estudyante din, mag-agi. Yung lubak kayo. Lubak kayo. Yung dugay na ning lubak-lubak. Oh, dugay na. So unsa kining area na diri? Asinan, Asinan. Buayan. Gikumpirma usab sa PROC chairman sa PROC 5 nga mao ang problema. Sumala kay Rene Esquivel nga nakaabot kaniya among mga reklamo. Siya usab ang nakasinati gumikan dol siya sa kalsada. Mao nga nangayo usab siya og tabang sa barangay. Siyempre, ang mga tao sa Asinan o ang mga drivers nagreklamo na sa MUA. Maulanan man na siya umamalhan kay tungod sa kabugat sa ilang unit, magguba gyud ang dalan. Daling naghimo og pasiunang kasulbaran sa reklamo ang developer. Pilagis pagtambak og yuta sa lubak nga dalan. Apan bispiras kapaskuhan ang dump truck nga nagahakot og yuta nga itambak na diskaril og hapit na mahulog sa dako kayong kanal. Gikaluyan nga naluwas ang driver og sumala sa nagrescue nga si Patrick Patriarca. Wala masuitong driver sa truck. Mao nga nawad-an sa balanse ang truck og natumba. I-develop nga subdivision. Asa banda? So, diya sa may asinan lang. Tapos On the way siya padulong ron dito. So, unexpected nga pag-agi diri karon ka na stockpile. Kuha siguro maneuver niya. Unexpected karon na tumba. not balance. Out balance. In the heart of changing lives, Christopher Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Music News Authority.